Gibase sa aktwal nga panghitabo nga nasulat diha sa basahon ni Mormon. Lain pangtugon ni Hesukristo. Nephi. Alihog. Papahuwaya siya. Oo, pa. Pagdali. Pa, okay ra ka? Oo, salamat. Lehi, Saraya. unsay nahitabo? Akong mga anak. Nakigsulti ka na ako ang Ginoo. Sa akong pag-uli gikan sa Jerusalem, ako gidaog sa Espiritu. Gidala ako sa panan-awon gani akong nakita ang kalangitang miable ug ang Dios nga naglingkod sa iyang trono. Akong nakita ang usa nga mikunsad gikan sa langit. Ug ang iyang kahayag milabaw kay sa udtong tutok. Ug nakakitasab ko og 12 pa nga nagsunod kaniya. Ug ang nang-una miduol kanako ug mihatag kanako og basahon. Samtang ako nagbasa, napuno ako sa Espiritu sa Ginoo. Ug daghan pang akong nabasa bahin sa Jerusalem. Nga kini pagalaglagon. Unsay gusto sa Ginoo nga atong buhaton? Mahinungdanon og kahibulungan ng mga buhat sa Ginoong Dios nga makagagaw. Nasayad kung di siya mutugod nga kadtong muduol kaniya. Malaglag. Iya akong pasangyawon sa mga butang nga akong nakita og nadungog. Ngadto sa Katawhan sa Jerusalem. Katawhan sa Jerusalem! Ako si Lehi. Nagpuyo ako sa Jerusalem sa tanan kong mga adlaw. Tawa ko nga may kahadlok sa Dios. May panan-awon ako. Gani akong nakita nga miyabli ang kalangitan ug nakita ang Dios nga naglingkod sa iyang trono. Laing buang nga propeta! Nakakita ko og daghan bahin sa Jerusalem nga kini malaglag ug ang mga lumulupyo niini nayabag ka. Daghan ang mamatay sa espada ug daghan ang mahimong ulipon sa Babylon ug kining tanan tungod sa kadautan ug kasalawayan sa Katawhan sa Jerusalem. Angay kang mamatay sa espada! Dunay Mesiyas nga moabot. Usa nga motubos sa kalibutan. Masipala ka na! Nagsulti ko sa tinuod. Matyas siya! Matyas siya! Malihog, maminaw. Bakapon!